Daghan bang mulansar pagka senador, mulansar pagka kongresista, and then mugasto og minilyon to almost billions of pesos para lang yun maka-lansar pagka senador. Ha? Billions, mga kongresista, mga multi-million pesos. Pero gamay ra ang dili kaigo ang sweldo. Unsa ba hinungdan ni ini? Ang very root cause ni tungod niya ng gipunting nga mga projects. So niining putuha tungod sa mga projects nga infra projects, mao nay gipunggit, mao nay gitan-aw sa mga senador ug mga kongresista, ug kini nasakpan na kini in reality kung giunsa nila pagmaniubra ang gitawag og LCD, kon legalized corruption disaster sa nasod nga Pilipinas. So mao day kini ang hinungdan, ang infrastructure projects. Ang pangutana, diin ba kinigikan nga pundo para sa mga infra projects? Ang pundo din ini gikuha kini gikan sa mga loans. Sa ato pa, ang atoa nga kagamhanan sige lang pang loan para sa tumong nining gitawag og mga infra projects. Nanang pangutana, natunong ba ang mga gipang loan para sa mga projects? Wala. So napamatud-an na pinaagi sa League of Mayors for Good Governance led by Mayor Benji Bagalong nga ang maong mga pundo wa gani kaabot og 30% sa maong projects. Wa kaabot sa 30% ang gidapat sa tinuod nga projects. So more than 70% tuara sa mga sindikato para kini pagpamawi sa naggasto sa piniliay. So ang pangutana karon, muuyon pa ba ang mga tao nga mangutang pa ang gobyerno? Ang solusyon para masulbad ang graft and corruption mao nga muhunong na ang gobyerno sa pagpangutang. Kay kining pagpangutang gihimo kini nga agianan, gihimo kining milking cow, gihimo kining source sa graft nga mga panghitabo sa Pilipinas. So gusto ta nga masulbad ang mga crocodile servants, crocodile funds, gusto ta niya na solusyon undang sa pagpangutang, kay mauni ang tinubdan nga hakuton ang bahandi sa katawan at the pretense of projects. Mao na nga dili ta maproblemag projects, ang atong himuon mao nga kadtong mga kwarta nga gihakot ni Ko ug ni Romualdez ug uban pa mga syndicates, return to the Philippines. Iuli ni sa Pilipinas, return. O diya kadtong giuli, mao na nay ipadayon sa tinud-anay nga projects minus DPWH magbag-o na tinud-anay. Out na mong mga karaan, out na. Ihatag na to ni sa Generation Y, Generation Z, Generation Alpha. Mangita tag mga honest nga muda sa kagamhanan. Santos.